May totoo da. Hindi man gaaway mo taon. Natulog yung liya aron. Diya ka sama ka. Asa ka ra ka ni makoy ka. Kay tilapan man kang makoy lakaw anara mo diha. Ka diha ra ka. Diha ra kang makoy mo din biyaan sa makoy diha. Tilapan kang makoy. Magtilila ay mamong makoy ka. Ana. Labing mang kay mo tanahon awas makoy oloy kayo. Awa oloy kay nas makoy. Diara ka makoy mi. Anar ka dia. Ana. Dia. Diara ka makoy. Pag dog makoy. Kay labing ba kaayo mo. Diara ka makoy ari sa mama yo sa aring mama. Awas makoy ugot sa makigduwa ni. Sa aring mama ikaw ba? Ari ka dire. Dia, duwa sa mo dia. Duwa sa mo. Nangga ra ba kang makoy? Nangga kang makoy ni. Tug nas makoy. Nangga ra ba kang makoy ni? Ayaw biya ini. Diya ra ka lagi. Diya ka makoy lagi. Dong makoy na makoy o. Nalangka ra kang makoy. Langga ra ba ka makoy? Ana sa ka makoy ba? Ayaw samok-samok ni mama. Awa. Ana. Langga ko ba ka makoy? Ay, anak na ka makoy. Ayaw sa aring mama. Sis, mga lagi na Limpyuhan makang makoy mong naong. Wala lagi giaway na. Giaway na. Ang dagway ninyo. Liwas inyong dagway. Kik. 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 Wala kay bakos liog mi. Di lang mo ka mailhan. Ikaw si Mikmik. Nagano parihan mo color. Mikmik lang mama. Mikmik lang mama. Makoy lang mama. Makoy lang mama. Makoy lang mama. Mikmik lang mama. Basa na yung ilong da.